Ugmang adlaw na ang gikahinamang birthday sa ikalawang anak nila Kapuso Royal couple Dingdong Dantes ug Marian Rivera nga si Jose Sixto IV o Ziggy. Atong sayro ng excitement sa Dantes squad, pinaagi ni report. Pipila ka adlaw una ang second birthday sa ikalawang anak nila Kapuso Royal couple Dingdong Dantes ug Marian Rivera nga si Jose Sixto IV o Ziggy. Nagpost ang magtiayon og countdown sa big day ni Ziggy sa ilang nagkadiyang Instagram account. Kining kuha ni Marian, makita ang makagigil nga photo ni Ziggy. Kang Dingdong naman, cute na cute samtang anaa sa swimming pool si Ziggy. Ug kining heartwarming photo sa mag-amahan nga kuha ni adtong usa ka tuig pa lang si Ziggy. Paspas gayud kuno ang panahon. Matud pa, intimate birthday celebration gihapon ang himuon sa Team Dantes nga susama sab sa first birthday ni Ziggy last year tungod gihapon sa pandemya. Busa una ang birthday sa ilang uniko iho, nagpost pa si Marian og makalingaw nga video sa makatakod ug maka-good vibes gayud nga katawa ni Ziggy. Ako si Sarah Hilomen Velasco para sa One Mindanao.